Mga dalan sirado sugod karong alas 5 sa hapon alang sa bisita iglesia sa 7 kasimbahan sa Sugbo. Mga dalan palibot sa Kapitolyo sirhan sugod karong tungang gabi alang sa magpangandam niini sa misa ugma sa hapon. Mga nagdumala sa IEC nagmeeting aron paghukom sa final venue sa katapusang kalihukan karong Domingo. Mga senior citizens miapil og protesta sa pagvito sa presidente sa increase sa ilahang pensyon sa SSS. Maayong hapon, Sugbo ug Kabisayan. Sugod karong alas 12 sa tungang gabi, sarado na ang dalan gikan sa Capitol hangtod sa Fuente Osmeña ug mga dalan sa Don Hill Garcia ug Governor M. Roa. Alang kini sa pagpangandam sa maong lugar sa misa sa IEC nga ipahigayon ugma sa alas 4 sa hapon. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Nagsugod na og kabisi ang provincial capital karong adlaw alang sa gihimo nila nga pagpangandam sa ipaygayon nga misa ugma sa hapon at tubangan sa Capitol Building. Gisugdan na og montar ang stage og altar din himon ang Eucharistic Mass nga gitakdang tambungan sa mga delegates sa International Eucharistic Congress. Gibana-bana nga 30,000 katawo ang motambong sa misa, diinsirhan ang mga dan sa Osmeña Boulevard, Governor Roa, Don Hill Garcia ug Escario. Sama sa gipaybaw sa Kapitolyo kagahapon, magpabiling off limits gikan sa mga empleyado ang tibuok Capitol grounds. Sa ato ang mga emergency preparedness set up na sa no. Doon na tayo mga specific locations wherein we had our mga medical teams, mga emergency preparedness team inside the Capitol as well as diha sa Osmeña Boulevard up to Puente because the responsibility diha is the kuan man ang Capitol man nga provincial disaster risk. Usara ang entrance sa Kapitolyo sa tanang delegates sa IEC nga gibutangan og walk-through metal detector. Gawas sa mga security guards, 180 ka mga pulis gikan sa Cebu Police Provincial Office ang i-augment ug mao'y mubanday sa seguridad sud sa Kapitolyo. Ang Cebu City Police Office mo'y gitahasan nga mubantay sa seguridad sa mga kadalanan. So, tunang bus nga mo-carries the delegates will be attending the mass tomorrow will enter the Capitol compound. Nya mo exit na sila ngadto sa Loyong. So, manaog diri tanan. Manaog diri and they will pass by here including the bishops, the priests ug other visitors sa IEC. Gipahiluna na usab ang mga portalets nga gamiton sa publiko. Human sa misa, isunod og prosesyon ang Blessed Sacrament gikan sa Kapitolyo hangtod na sa Plaza Independencia. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Pagkaon nga giserve sa mga caterers sa IEC misubay sa international standards. Wala usay reklamo nga nadawat kabahin sa naglain ng tiyan tungod sa pagkaon. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vestil. Gimakak sa kadagkuan sa International Eucharistic Congress ang report nga adunay bishop nga naglain ang tiyan tungod sa giserve nga pack lunch. Matud pa sa tigpamaba sa ISC, Monsignor Joseph Tan, aduna sila nadawat nga taho apan wa sila opisyal nga nadawat nga reklamo. Giangko ni Monsignor Tan nga aduna gyud mga madaot nga pagkaon apan ila kining i-dispose dayon aron dili makakaon. I heard nga dunay at least usa nga nag-complain about kanang indigestion. But I don't think it was anything serious kay wa na may follow-ups and I have not and rest assured we are throwing away food nga naman. Once it reaches sa amoa sa distributor nga spoiled, we throw it away. You can just imagine sakit man isulti pero we have thrown a lot of food kay kumulapas nag 1 hour gud mabaot man gyud and some of our providers are making it as early as more than 1 hour so rest assured nga abot sa amo ang mga distributors ilabay na namo. Sakit kay mong dughan nga mulabay kay usik no pero mas sakit atong dughan ko nay madaot tungod ana so sakripisyo na ilabay na mo so. Ang chairman sa Food and Medical Committee nga si Ernesto Chua, mipadayag nga miagi sa makuting pagsusi ang ilang mga pack lunch. Gani ang 21 ka mga caterers nga nag-provide og pagkaon, kinahanglang makapasar sa international standards. Matud ni Chua, adunay nangutana kaniya kung aduna ba'y naglain nga tiyan tungod sa pagkaon, apan matud niya, wa sila nadawat nga reklamo. We have nooks and crannies we have checked
regarding food safety. We deploy food technologies officer to check on the commissary of our caterers. So we are also very conscious on regarding on the time, no, of deliveries and the holding time. So I don't think there is. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Opening worship ug testimonya sa Ponce family milingaw sa mga delegado sa 51st IEC. Kini gi-action na ni Ryan Sorote. Inila ang Romano Katolikong simbahan sa mga solemne nga mga selebrasyon ug sa labing unang higayon o sa ka-opening worship ang gipahigayon sa plenary sa International Eucharistic Congress. Dinhi na misayaw ug bikanta ang mga delegado nga anad sa charismatic nga pamaagi sa pag-ampo. Niapil usab ang mga obispo. Nga usab sa mga delegado ang talagsaon nga misyon sa pamilyang Ponce. Padre di Pamilya, ang world-renowned juggler nga si Paul Ponce, kinsa nagdako sa circus. Katoliko ang iyang pamilya, apan personal ra niyang naila-ila ang Ginoo pag 21 anyos na niya sa iyang pagdawat sa Sacrament of Confirmation. I'm a Catholic, but it was through those confirmation classes that I started to learn more about God. And the more I wanted to learn, I had many questions about God, the church, Our Lady, and all these questions had answers. And I was overwhelmed by the treasure of our Catholic faith that I didn't take advantage. Diniusab niya gisugdan ang iyang misyon sa pag-alagad sa Ginoo gamit ang iyang abilidad sa juggling. Usa sa iyang pangamuyo nga makita og asawa sud sa napukatuig sa iyang misyon. Gipamati sa Ginoo si Paul og miabot ang iyang asawa nga si Leah takdol na po katuig human sa iyang pag-ampo. Gitagan usab siya sa Ginoo og tulo ka mga anak nga misunod sa iyang pagka-performer. Matod ni Paul, nilabing importante sa ilang pamilya ug sa ilang misyon ang pag-ampo o pagsalig sa plano sa Ginoo. And so every morning in my morning prayers, in the act of hope, I said, God, I hope in you and whatever you want from me. And I hope and I trust that you guide my life. So I consecrated to your Sacred Heart and to the Immaculate Heart of Mary. Guide her, protect her, and lead her to me today or in 10 years, whenever you want. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gihangyo sa tigpasiugda sa IEC nga sabton ang mga kakulian nga nasinati sama sa traffic samtang gipahigayon sa Sugbo ang IEC. Usa ka post sa user sa Facebook nakaani og mga pagsaway human mipadayag nga nakasamok kini sa iyang pagsuroy. Kini gi-action na ni Leslie Caminade Vestil. Nahimong viral sa social networking sites nga Facebook ang bagulbul sa usa ka post sa ginganlan og Happy Feet. Ang iyang post, iyang gisaway ang kalihukan sa International Eucharistic Congress nga nahimong hinungdan sa grabing traffic. Nagbagulbul kini nga kinahanglan pa siya nga mobiya paingon sa airport og 4 ka oras aron makasakay sa iyang flight paingon sa iyang pagsuroy-suroy sa Palawan. Ang maong post gi-repost sa account sa Cebu Flash Report, mi-post og miani og mga pagsaway gikan sa mga Facebook users. Ang tigpamaba sa IEC nga si Monsignor Tan mipadayag nga nakasabot siya sa iyang nguungo sa maong individual. Iyang gihangyo ang mga Sugbuanon nga sabton lang ang ginagmay nga problema sama sa dagan sa trapiko tungod kay talagsaon raman ang maong kalihukan. So it's understandable to be angry because naamagitaw nga masuko and they have rights to be angry. Pero ang ako lang is hangyo ko sa mga Sugbuanon nga kanus apa man sa atong kasaysayan nga makadatag ingunaning kadaghanang mga tao dinhi sa atong syudad para aning talagsaon kay nga event no nga naabot nato on behalf of the whole country. So part sa inyong contribution na lang unta is ang pagpailog.
Gipadayag sab ni Monsignor Tan nga iyang girespeto ang reklamo. Mas maayo unta kung gipadangat kanila ang reklamo kay dili sila makahigayon sa pagbasa sa mga post sa Facebook. Serious concerns nga problema, please notify us. There is a pavilion or sa office Archbishop kay we will entertain it. Kay kung website, kung blog site lang good, God other than mag-air kag kalagot, dili man ta ka-attend ana kay di man nato mabasahan kay we're too busy to be browsing all the time, no? So if there's serious concern, you can always call us Archbishop's house and we will entertain what we can do, no? But please understand nga talag sa uning nga event, so we are all called to sacrifice a little, but it's okay to be angry, no? Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Gipahimugatan karon sa PRO 7 ang himpit nga pagpatuman sa seguridad sa mga outdoor activities sa nahabiling tulo ka adlaw nga kalihukan sa IEC. Ang detalye sa report ni Ray Pasaporte. We are nearing the final activity for the IEC. We are now facing a bigger challenge. It's a challenge. Kaganihang buntag nagtigom ang mga opisyal sa PRO 7 aron plansahon ang deployment sa security sa nahabiling tulo ka adlaw nga kalihukan sa IEC. Matud sa PRO 7, dakong hagit alang kanila ang pagpatuman sa seguridad sa mga delegado tungod sa daghan pang mga outdoor Eucharistic activities sama sa misa ug mga adlaw sa Kapitolyo, First Communion sa Cebu City Sports Center ug ang closing mass diha sa SRP. Din usa ka milyon ka mga tawo ang gilaumang mutambong. Atul sa mga kalihukan gikabalakan ang posibleng padayon nga mga pag-uwan. Busa gitambagan ang mga manambong sa pagdala sa ilang kaugalingon nga mga raincoats ug mga payong. Bisan ang mga pulis nga nakadeploy sa area, gitambagan sa ilang mga labaw sa pagdala sa ilang mga issued nga mga kapote aron di mga basa. Usa sa mga dakong hagit sa mga opisyal sa kapulisan dinhi sa Region 7 ang weather condition nga nasinati karon dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Matod ni Colonel Lawas nga muhimo na sila contingency plan niini. Ila binakadtong mga personnel nga pabantayon dinhi karong adlawng Domingo. Suma pa niya nga duna na sila'y giandam nga daghang mga raincoats kung ugaling mubunok ang kusog nga uwan atol sa usa ka santos nga misa dinhi atubangan sa templete sa San Pedro Kalungsod. Usa ka na sa atong gitanaw because even before the start of the IEC as part of our planning, we made it sure that we have some logistics. Naatay raincoats, naatay mga vest pod gani. We have distributed this to the different police offices and task units. Usa sa ato ang kagahapon atong gi-review ang ilang distribution and we found out that there were some raincoats nga who are yet to be distributed sa mga tao nato nga nasa kadalanan. Mas daghan sab ang ipakatap nga pulis sa kadalanan sa outdoor activity sa IEC. Hinungdan, gi-review sa PRO 7 kung pilay kuwang nga raincoats aron makapangita sila idugang niini. Sa SRP karong Domingo dili mo minus 4,000 ka pulis ang ipakatap palibot sa templete. Wa pay labot sa Army, Navy ug Air Force. Matud ni Lawas kung dili gyud muhunong ang bunok sa uwan karong Domingo ug kung dunay posibilidad nga mausab ang venue, susama ra gihapon ang i-deploy nilang mga personnel. Ang security sa pavilion dili ra hilabtan sa PRO 7 tungod kay duna pay kalihukan ug mga adlaw ug duna sila'y gireserba nga forces nga i-augment sa outdoor activity. Gisusi sab ni Lawas kaganihang buntag ang Lapu-Lapu City human sa kausaban nga gipatuman sa organizer sa IEC. Diin dili madayon ang Jericho Walk karong hapon paingon sa Mandani Bay sa North Reclamation Area sa Mandawi City. Atong gitan-aw pod ang deployment nato dito kay if you have known, there are some changes as far as the activity of the youth. Instead of having the Jericho Walk from Lapu-Lapu to Mandawi and then the overnight vigil at Mandani, tungod kay dili gyud pwede do sa Mandani Bay kay lapok jud kayo, so there was a change yesterday of the venue. All the activities of the youth will be in Lapu-Lapu City. So in that essence, we have shifted the personnel of Mandawi City who are supposed to secure the Mandawi City side. We shifted them to Lapu-Lapu City. And then nagdugang po kita og additional ng mga around 150 police personnel.
Kagahapon sa hapon, sa tigom sa PRO7 nakadawat sila og impormasyon dunay grupo nga mopahigayon og lihok protesta. Din isugutan ang isyu sa SSS pension ug mama sa pano. Apan kuwang pagtuo silawas nga dunay magrally kay wa ni mohaom sa relihiyosong kalihukan sa IEC. This is not the right time for these things to be done by them. So we are calling upon them, though we are prepared to address the situation. Kaya ang ila sa base sa report nga ang ila ko nung they are just trying to raise the issue on SS pension and then kinini ang mama sa pano ko no para lang namo bitaw we respect the right kasabuta ilahan ng sentimento but sa giingon nato there is a right time and a right place for every concern of ours. Let's put this in a proper perspective. Karong panahon kini nga magiusa kita para magampo. So manawagan ko nila palihog lang usba lang inyong plano, we will go with you kung ayaw lang sa karon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Susama sa usa ka fiesta ang pag-abi-abi sa parokya sa San Roque sa mga bisita sa IEC nga mitambong og misa sa ilang simbahan. Kini kabahin sa 15 ka mga nagkalain-lain nga parokya nga gitambungan og misa sa mga delegado sa IEC. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Mga paring agikan sa nasod sa Hungary nga gipangaluhan ni Peter Cardinal Erdo uban ni Cebu Archbishop Jose Palma. Ang mga delegado o kaparian nga gikan sa Hungary wala magtuo sa ilang nakita sa pagsuporta sa katawhan ilabinan niadtong opening salvo nga gipigayon dito sa Plaza Independencia. Agyo kalipay sa mga parokyano sa barangay Mambaling ilang giisip ang kalihukan nga susama og fiesta. Adunay gidayan-dayan nga banderitas, mga punuan sa saging, mga binulig nga bunga ug payag-payag. Si Mrs. Marcelina Susas, 80 anyos, nga mitambong sakay sa iyang wheelchair, nagpasalamat nga nakatambong bisan sa iyang kahimtang. Sa ulugan sa Eucharistic Congress. Pasalamat yun kayo na ako. Galing ako, masakiton ko, pero niyagyo ko. Ang kapikas ni Marcelina nga sinimisyo, kinsa naglisod usab sa paglakaw, susama og nasinati. Nalipayon kayo ta. Kaya wagin ni Maragwa, gini... Wani yung damha nga. Wagin damha yun nga nahita Usa sa mga usa sa lugar na misahan sa Eucharistic. Miauhag si Archbishop si Palma sa katawan sa pag-ampo o pag-apil sa prosesyon sa Blessed Sacrament gikan sa Kapitulyo padulong sa Plaza Independencia ug mga adlaw ug sa pagtapos sa IEC. Tomorrow is Compassion Time. But on Friday, during the procession, may the Lord grant us good weather because from Capitol, 4 o'clock, from Capitol down to Plaza Independencia. Please, if you have time, this is an event of a lifetime. Let's join the procession to honor the Holy Eucharist. Amen? Amen. And finally, on Sunday, doon lagi niya ang SRP. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Taliwa sa nagpadayon nga IEC activities karon sa Sugbo, dunay pipila ka mga delegado ang nagtour sa lalawigan sa Bohol. Gikumpirmar sa kapulisan nga 16 ka delegado sa IEC diin siyam niini Pinoy, 3 ka Italian ug 4 ka American ang nilarga paingon sa tubigon sa lalawigan sa Bohol kagahapong adlaw. Tuyo nila mao ang pagbisita sa mga simbahan nga naguba sa linog niadtong tuig 2013. Gipalerto na hinuon sa kapulisan ang Bohol Police aron kahatagan og igong seguridad ang IEC delegates nga atua karon sa area. Hukman sa mga organizers sa IEC ang final venue alang sa katapusang kalihukan sa IEC karong Domingo. Ang sunod-sunod nga mga pag-uwan sa milabayng mga adlaw miresulta sa pagbanaw sa SRP. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Nagpatawag og meeting si Cebu Archbishop Jose Palma alang sa paghisgot sa kahimtang sa venue sa katapusang kalihukan sa ISC karong Domingo. Duha ngadto sa 3 ka venue ang gipilian sa chairman on venues alang sa pagtapos sa International Eucharistic Congress. Matud pa ni Father Brian Brigoli, magpadayon ang misa karong Domingo apan hukman pa nila ang final venue. The event will post through but it would be not necessarily SRP already, no?
But it might be other venues, but the event will definitely will push through. Mato ni Father Brigoli, ang uban nga venue nga ilang gipilian di maka-accommodate sa gidaghanon sa ilang gibana-bana nga mutambong. Mato niya, bugtong SRP lang ang adunay igong gidakon nga maarang ang manambong. Definitely dili because SRP ra ba gyud pinakadako nga lugar maka-gather of even million of people ba. But with the other options now, it would be less. Gipahibaw ni Father Brigoli nga walay misa sa simbahan sa Subo karong Domingo sa hapon tungod sa katapusang misa sa IAC pagka alas 4 sa hapon. Yes, morning na pa'y misa ang morning, but after lunch na 1 o'clock onwards, wala na misa. That would mean to give us time for the preparation, to give us time to join with the event sa Statue Orbis. Tanan, tibuok simbahan sa Archdiocese of Cebu. That would mean the provinces, all the people from the provinces are expected to join us this coming Sunday. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Camnadivistil, News 5. Papal Legate Archbishop Charles Cardinal Bo mihagit sa mga Katoliko nga mahimong misyonaryo sa ubang nasod aron ipaambit ang maayong balita sa Ginoo. Si Ryan Sorote sa detalye. Bilib si Yangon Archbishop Charles Cardinal Bo ang Papal Legate sa 51st IEC sa ligon nga pagtuo sa mga Pilipino taliwa sa mga bagyo ug linog nga miigo sa nasod. Naglaraw si Bo nga ipasigarbo niya ni Pope Francis ang mayo niya nga kasinatian dinhi sa nasod sama na lang sa pagkaabiyabihon sa mga Pilipino. To declare a third world war against poverty. We prepare missiles to send missile charity and missiles of sharing. Matutibo, maswerte ang mga Katoliko sa Pilipinas kay 800,000 kung 1.3% sa 51 million nga mga Katoliko sa Myanmar. Panagsaraw sa pagmisa dito kontra sa inadlaw nga misa sa Pilipinas tungod sa 5 kadekada na nga military regime. Nakita usab ni Bo nga ang kabatan-unan ang ugma sa simbahan ug angayon lang silang maoy giyahan. Responsible freedom. So where we are free at the same time, we take responsibility of our own self. May bisita usab si Cardinal Bo sa Magellan's Cross na nagpakita sa kareliyoso sa mga Subuanon diin gisugat siya sa mga candle vendors nga nagsinulog. Misugot sa Papal Legate si Basilica Menore del Santo Niño Rector, Father Jonas Mijares, nga may nahimong tour guide sa kardinal. Sunod gibisita ni Bo ang kapilya sa orihinal nga imahen sa Balang Bata, diin siya miluhod, miampo, og mihalok una pa man siya nango sa usa ka pribado nga misa. Hangyo ni Bo sa pagbida sa pagtuo sa Ginoo bisan asa man moabot ang mga Pilipino sa kalibutan isip mga misyonero sa pagtuo hilabi na sa Asya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga organizer sa International Eucharistic Congress mihimakak nga dunay babay nga pari nga nasagol sa mga tinuod nga pari nga miapil sa og misa sa Plaza Independencia niadtong adlawng Domingo. Migawas ang litrato ni Alicia Velasquez nga taga Peru sa National Daily kinsa gingon usa ka pari. Apan nasuta nga si Velasquez usa lamang sa mga delegates sa IEC. Matud sa mga organizer sa IEC nga posibleng ang maong babaye sakop sa grupo sa Sovereign Military Order of Malta ug dili pari. Ang Sovereign of Malta usa ka organisasyon nga naghatag og medical care sa mga pilgrims niadtong panahon sa krusada. She was there as an awardee or as a member of this religious order, standing in the rows of priests that were there, and somebody started circulating the story that she was a priestess. So I was asking Gikalipay karon sa hepe sa Police Regional Office 7 ang gihimo nga mga pagpangronda karon sa NBI aron lang masumpo na ang mga illegal nga kalihukan sa Sugbo. Ang report ni Ray Pasaporte. Happy that other government agencies like the NBI is one with us in the campaign against illegal drugs. Kini ang reaksyon ni Senior Superintendent Raylin Lunlawas kabahin sa malampusong raid sa niaging adlaw sa usa ka drug den didto sa lungsod sa San Fernando. Hangtod karon wa pa madawat ni Lawas ang official report gikan sa hepe sa San Fernando Police Station. Sutaon ni Lawas kung dunay lapso sa habig sa mga pulis nganong napakya sila sa pagmonitor sa illegal nga kalihukan sa maong dapit. Sa aligasyon sa NBI nga posibleng
dunay pulis protector sa maong lungsod. We'll go Si to Lawas the conduct of miingon. investigation. Ato usang paminawon, ato usang tagaan o higayon nga makapadayag sa iyang bahin ang hepe or ang kapulisan dinha sa San Fernando. Giklaro ni Lawas dili pwede nga himong excuse sa hepe nga bag-o pa kining nilingkod hinungdan wa niini mabantayi ang kalihukan sa magsuong maalyaw. Responsibilidad matud pa sa hepe nga sutaon ang mga kalihukan siyang area of responsibility. The very minute that you should sit down on your chair and accept your responsibility, dapat istudyohan na dayon nimo ug unsay naa sa imong lugar. Nasayran unang nireklamo ang mga ginikanan ug magtutudlo sa police station apan giingong wala lang hatagig pagtagad sa mga pulis. Hinungdan nidangop sila sa NBI. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Serado ang mga dalan palibot sa 7 ka simbahan nga apil sa bisita iglesia sa IEC karong gabii. Magsugod og sira ang mga dalan karong alas 5 sa hapon palibot sa mga simbahan sa Redemptorist Church, Asilo de la Medalla Milagrosa, Our Lady of Sacred Heart Capital Parish, Santo Rosario Church, Sacred Heart Church, Cebu Metropolitan Cathedral ug Basilica Minore del Santo Niño. Sirado ang mga dalan hantod sa alas 10 sa gabii. Apektado ang mga dalan sa Escario, Gordo Avenue, F. Soto Drive, Juana Osmeña, Diha Coselem, Legazpi, P. del Rosario ug Pelaez Street. Hope Dal maoy usa sa mga atraksyon karon sa IEC Bazaar sud sa Pavilion. Si Leslie Caminada Vistil sa report. Kining cute kaayo nga dal nga adunay yellow nga sapot mo'y usa sa mga nakahatag og atraksyon kung ikaw mosuroy sa IEC Bazaar sa Pavilion. Ang Pope Dal mo'y usa sa mga gibaligya dinhi sa kantidad nga 500 pesos. Matud sa katikistang si Belen Santos nga mo'y naninda niini, mao gyud kini ang hitsura ni Santo Papa ato siyang pagbisita dinhi. Gipasabot ni Santos nga ang yellow mao kini ang raincoat nga gisuot ni Santo Papa diang iyang gibisita ang Pilipinas, partikular na ang dakbayan sa Tacloban nga giigo sa bagyong Yolanda. Kasi very meaningful yung raincoat nung nasa Tacloban, kaya yan ang lalabas, magiging ganito. Diba? Kasi yan ang ano ng mga tao Yan ang request nila. Nung dumating si Pope, request nila na magkaroon tayo ng ganyang dal. Kaya yung first Pope dal, yung first copy na sa kanya. Hawak niya personal. Kaya may basbas ni Pope itong ating Pope dal. Giulagway ni Santos nga limited edition lang ang maong dal. Tuyo sab silang mihimo nini aron sa makatabang ngadto sa mga Lasal scholars. Kabahin sa makabot nga halin sa maong dal ilang idonar sa mga scholars sa maong tunghaan. For the benefits of the catechetical natin. Sa mga nag-aaral natin yung mga scholars natin sa Lasal. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Mukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Georgia Herrera. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!